So for today video guys, good morning di ay. So karon magkuha og talbos ng kamuti para amo ang isubak sa sabawon man tong gihatag ni Maninay nga tilapia. So isubak nako. So magkuha mi og talbos sa kamuti. May binigay si Maninay nga isda. Oh, dagan jamo ni siya. Kuan ni kanang unsay pangalan na ng puno ni siya. Gipang sugbaan nila, gitagaan po namo si GR. O kaning nabilin. So ako aning ununon og sabawon. Munang manguha og talbos dadto. Kabaring ni guys. Lami ni siya utanon. Si GR pa nanguha dani. Mapoy iyang gulayon. Pag gulay dani imo dani siyang gataan. Lami na kayo ni. Kanang mga pasmo-pasmo og kana pong kuan. Kini pong kanang mga kuan lagi murag tambal ni siya kabaring nga laaw. Kamo ni sa una sa kong lula. Moangay po ko dani. Yan GRG. Gulayo niya. O gamay nga kanang talbos ng kamuti. Ala, miro ay naarabay nagkuan sa ako na ipatagalog daw ko. So karon usaksak sinagol na lang ko kay dili man jud ko kayo kuan sa Tagalog mingod. Nang magkabunga-bunga pa ko. Magkuha ako ng talbos ng kamuti. Doon sa kapitbahay namin, uncle nakin. Kung inani rin si siya kay naigihatang merong binigay si Maninay nga tilapia. So gusto kong sabay Tagalog na ng sabawon. Sabawon ba? Sabaw niya. Butangan ko dayon sa talbos ng kamuti. Lawoy unsa man dili din na lawoy. Basta kay sabon siya nako sabaw. Gusto ko ng sabaw. Nalungag na to sila dito. Kay hangin diri. Guys, hangin. Hangin nga hangin siya. Nga sayo man sa buntag, sayo si Papang po naglungag sa saging, inana na siya. Karaw mo sayo jud na siya magkaraw-karaw magkuan sa baboy, sa baka. Ang ako po nanugba na ganito sila. Kay daghan tong gatag na Maninay. Basta daghan siya. Ay pangsugba nila o ilaha pong gipang akaon na lagi kape dala ko ang ako nagkape na gyapon ko. So pag human og kape mo anhi dayon ko sa punta ko dun sa uncle ko kasi magkuha ko ng talbos ng kamote. Hindi ako marunong kasi magtagalog. Munang isaksak sinagol nako ang akong inistoryahan. Kay merong nag-comment na ipatagalog kuno ko. Oh my goodness. Oh my God. Nahirapan ako sa Tagalog, so isaksak sinagol ko na lang. Daddy Dan! Hi guys! Sige. Lolo ko no, lolo sa kuno guys. Ikaw. Tarungang buhok ag tan-aw ra ba mama dani na. Si Andenisa sayo. Sayo ko man balay kay mangayo ko sa talbos akong sa baon. Nguha na tayo ng gulay. Yung mga talbos ko. Libre na ang panggulay natin.
Tagalog ti sa agdugon te? Unsay Tagalog sa agdugon? Oh. Si Pintit mo tabang ko no si Pintit to nagdala pud siya sa silupin. Ah. Dali Pintit, tabang Pintit. Dani rami manguha. Dami man ganahan ko dani. Talbos lang kamote. Kabalo ka Pintit pangwa dani Pintit? Ha? Sure ba? Sure. Sure ko no ingon si Pintit. Maguna man unta ko karon ay maghilamon ba? Maghilamon ko sa magpuli ko nila ni mamang maghilamon. Ito magpainadlaw. Unja wala pa siya pahilamon si maninay kay bawal daw ka nang maghilamon ka na gimens ka or gikuan ka ba gidugo kay uluron kuno ang iyahang maisan kay maisan nanto maisan man to ang iyang ang hilamononon gud sayang nakabuhi ang 350 pagkahuman tulo ka adlaw basok na pud ko dito de aman nimong nakuha be nanay sulod na asa da be tanaw ko oda makakuha na sa Pintit guys tabang pud siya kuha ina rin hi guys hi kuha tagtalbos kamote da uban pud siya kuha dani raman yung talbos kay daghan man dani bino marami ang talbos ng kamote te nasaan si ate nagkuha pa ko ng talbos ng kamote gasa-gasa naman ni Pintit itong agi Pintit kaon ka na ni Pintit kaon ka na ni talbos na tambok ng kamuti dan guys tambok ng kamu apil sa si Pintit diyan saon pagkuha de ada utro pagkuha utro Pintit da tambok kayo ang doon sa Malaysia halagi ahak na ikaw nagkuha na hala ka so nana kukuha nga talbos sa kamuti nasad kuno iya pod di pod sit pagansi
Oh, unsa man ni Pintit? Nagtanom pud sila ng oh, kanang unsa ni Pintit? Sibuyas dahonan. Okay, guys. Naanak ko'y talbos ng kamuti. Nagkuha ako dun sa Ginoo ko. Dili kay ko pakakuan lagi sa Tagalog lagi. Pastilan Ginoo ko. Pagkabuhat mo ginatong tanan kung labi nang nanay i-comment. Wag, wag puro Bisaya. Kasi ang nanguan ko no nananaw dili lahat Bisaya. Karamihan ko no English o Tagalog para maintindihan ay para makuanan masabtan magtagalog daw ko agoy ma'am sorry ay okay raman ma'am magtagalog pero dili kay ko ang Tagalog pero buhaton ako magpractice ko og Tagalog lain maganing Bisaya madritso na tagkapundot na so Bisaya Tagalog saksak sinago lang ni ma'am so inanira kinabuhi na mo diri sa bukid basta karon manggudpod kay kuan manggudpod ni wala mi katanom-tanom pero mananom ra na si papang pag wa mi nakakuan kay mo din tong kanang wala na mi unsa baron ni mo man siguro tong ini basta ambot nga nang wa na sila nakatanom-tanom pero mananom kana gani si GR sa una kami daghana kay naggulay pero inani maninggo bukid give and take. Sa una si GR daghan kay gulay so ang mga silingan pod mabuhi pod kay pangayo di man parehas sa syudad nga ato ang perti na tong ato ang watay 5 watay 10 di ta kakuan ultimo tanglad paliton ang dinhi kugi lang ka maglakaw-lakaw mangayos sa silingan og mga angkol raman pud na nako dinhi so naan agay gipangita ko man na sa princess makagikan day asa kagikan Nagbalik ako sa tibuok nga lube Oo, kay pwet ko sa bahog, baboy. nara mo ni si angkol man akong gipangayuan sa talbos ng kamuti hi guys Bintit Guys, hi guys nga nabog kana ko na to sa daw, daghan to dito. danha na Oo. puho na Oo. Ay. Aman si ante So, makuha kay flag racing nila. sayos yan ang hinlo na na limpyo na kayang balay Oo. magkaraw-karaw po karon umuto si angkol to na ko igsuon to sa kong mama muna nga akong anhaan diha mangayo og mga gulay usay pod iya pod ni Kuya Ildi magkuan ko sa mga kapayas mga bulanghoy wa pa ko nakakuan ni kuya ani raning bukid bitaw ang bukid kung sa syudad wa tay kwarta mo makon maglisod ta og bisan pag natay bugas wa tay sudan sa syudad kaon kita uy asin kung wa tay kwarta pero bukid kugi lang ka kugi ka lang magkaraw-karaw kugi ka manggulay kugi ka dili pero bukid pug kang tapulan ka mo agyapon ka dapat kanang kugi unsa nang kuan sa Tagalog sa kugi wa ko naka unsa na unsa nang kuan sa Tagalog sa kugi kanang abtik ka ba abtik ka mga ano gulay magkundigid tapul-tapul magtanom karon magkuan pa ko na wala pa man ko nag-ingon nga nagtanom-tanom ko sa ako kay nagpainadlaw pa ko painadlaw ko hilamon magkakuan niya karon lang kay magpaguna unta akong maninay inadlawan gyapon uluron kuno ihang maisan ug maguna ka nga naa kay bisita mo tinuhan po na sa kinaraan amot lang sa naiuban di mo tuo pero kami matuo man mi dinhing mga taga-bukid sa mga kinaraan nga kuan so ugma na lang ko pohon kay ugma na lang ko og maulian akong mahuman akong bisita anha dayon ko
magkuan ko kanang magtrabaho. Nanak ko sa balay. Nihugaw ni among balay. Guys, ang silong kay kuan kanang unsay pangalan na ng hangin. Kapalit-palit pasagdan sa nako. Okay. Ayo, pagbalik. My sea dandanhi. Hi guys. Unsa ma? Nanak ko sa balay. Si muni akong palagingging. Hi guys. Muni ako ang kamanghuran. Mangyahon. Iya. Magluto ta guys sa lutuon ko tong talbos. Ang sabay tong talbos. Magluto, maghaling kay lutuon na to ang talbos sa kamote. Napod si GM, siya pod nagsag-ob. Tinabangay raman mi dani mga bata ko kauban guys. Kay manghugas kog plato. Gamay ra hugason kay wala pa mi kuan kay kana ang tubig yaning taas kinakuan ang hose. Dito pa na siya magsag-ob-sag-ob. Hi guys. Ikaw pod poy. Ama si Anin. Narin pera manong Ato ay lamanong. Unsa man dito? vlog. Nagkaon di ay nagtabok-tabok raman ning mga bata. Itong iya GR tulo, kung wala si GR ang trabaho na ato na ning tipok ni sila dinhi. Hi guys. Bibog ang bata ay unom kabuk bata kung bakiruhan kung wala si papang wala si mamang. Ang si Ani nagkaon di dito ila GR. Nagtabok ra usahay kung di ko pakalungag dinhi daghan niya GR dito dito pero may mga on kay kami ra man sa mga bata. Kawa may eskwela karon. Unsa man na be? Kahoy. Siya po nagkahoy. Butang ito kahoy be. Kuha po na ko siya sa kahoy. Anak ramin ka simple. Simpleng buhay. Di man agka. Jay, pagkuag lukay, Jay, ikaw ka. Ito'y haling, Jay. Pagdalian din ng takong. Nahaling niya luto na ang saging ng nangaon na rin sila saging saging guys. Ano karon akong kuan para si Luloy. Wa man milaki. So kana siya. Dugay na ko kay hangin, murag na arang-arang ng hangin karon. So nanilhig siya. Kami raman bilin. Kaya ang kani si Luloy, kada ra ni siya Huwebes magtugbong kuan sa iyang modular. Kay module ra man ni siya. Grade 11 pero modular ra ni siya. Kay mo siya nakakuha na itong na kamera ni mabilin adlaw dani kay ito na si Mamang Loy. Mamang trabaho ugaw ka mo silong mo kay ganiya sayo kayong hangin karon ni arang-arang na. Dani ra ko nagkuha sa content sa balay kay ako nakalakaw-lakaw kay ani ra ko nagkuha.
Magluto tayo ng talbos ng kamuti. Yung lamas, so, ahos lang. Okay na. Ugasan na nato, guys. Para lunod na nato. Kami duha na tinitit ganina nga. Ayan. Una na, guys. Hindi nakuha ang pagkuha na ko ganito. Ay humot ang panit ng ganito. Ayan, gipanakan na kita na. Gihurot kung sa ito mo, Jai, pagsaka, Jai. Ka. Tabangi to. Kenapa tuh, Jay? Wala. Nga, syempre. Muna na siya niya, bro. Napamadad to? Ito pa, oh. Bugto kung uban panguan ako. Ano ba? Mga Paniri buktok lang. ya, Pon? Isa nga. Dili bugtok. Kalit na bulig na dili bugtok. Okay. Buktukon, ganyan mga saging da. Ilan naman ang utik dito, Glilin? Wala pang buktok. Bridger na niya. Ha? Bridger ta. Pwede po. Ito ni Green Bridger tubigan niya yung ito. Ako niya kung kuhan. Sabay kong iji pagtugbong ba. Kuha ko ng linida. Oo. Oo, dito ba? Wala sila papautik. So na guys. Taga na ito. Sabaw-sabaw na adobo ka. Okay. Gawa na. Adobong talbos ng kamote, guys. Sorry, og hindi ma-straight ang pagtagalog ko kasi Tagalog. Kasi hindi pa ako marunong magtagalog. Pero gawin ko ang lahat para studyhan ko yun. Hanggang. Ato dayon og takloban. Nga ato na ning aga kalami. Okay. Inani ra ni siya luto na na. Ato nang hawason. Kaunon. Tulahi kayo, guys. Pinamukal-mukal lang. Talbos ng gamot. Na. Kik. Unsa man to, guys? Higit. Kik. Guys. So naluto na guys ang adobong talbos. Banok na. Yan na si Papang umagsa sa baboy. Guba ang laban. Muli pa. Muli na bahog karon. Nangaon na lang mga bata pa. Isu. Asmo. So, kay nangaon na sila. Ako po din sugbaon. Kuan man ipang dili na ni ditsura ni sugba. Di na na asinan.
Yan ang lasa bitaw. Ya, bawagan ni Papang ang baboy. Nya, nasa tay tilapia nagisugpa. Ano siya ang lasahan. Tsa! Shh! So, hapit na maluto itong tilapia. Punon ang tilapia na nagisugpa. Nara guys, luto na. So, magkain na tayo. So, narang recipe na to karon guys. Na ay adobo, lasa, at saka rice. Tilapia nagisugba. Saka banana na saging. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, God, sa mong pagkaon na gihatag nimo namo karon adlaw ito mga maayo makabasta mo sa mong panlawas o tagaan ni magdugang grasya mo sa mong kinabuhi kining tanan ng pangay pinaging Kristo mo anak utong sa turan ang Panginoon sa Jesus Cristo santo amen. Thank you, Lord. Mga ta. So karon naay saging o kanon kay nangaon naman ni nangaon naman yung mga bata pauna ni namo sila pagkaon nga kay na may utang ba ma'am Nabon gidugangan din ninyo ang isda pag sugba luloy. Dagang dia ba kaya nga ulit ng takay lang. Humanamig kaon. So nag-anhi ko iya ni JR kay gipandantaw nako sa sila og nangaon na ba. Saging. Pero, Nagdala po si anin sa saging nga gikan balay. Sila yung andi para. Good. Tagkabaring guys. Nagano manong gina ganing gabaring. Gatan. Tapos sa kanya. Ay dyan. Kaon na pugod na JR. Kaya na siya yun. Kabaring. yung kasamput ni Papang. Ay. Pait. Ha? Mong pait. O tambal din sa mga hago-hago. Mga pas mo. Ano yan? Pangalido naman dito. Saan ni Pura Kaligo? Pagkabot ito mamintaw sekarang kung may talaw naman. Sinuda si GM. Ano pait? Dito iba isakan mapang tong may talaw. Mo nangaon mga bata. Pait. Tambal na pas mo.
Kabari.